Bahin sa pangutana igsuon, kung ang under Bisaya nga lalaki, may kaluwasan ba o wala? Ang tubag ni igsuon, wala gayoy kaluwasan og imperno ang inyong padulungan. Kay ngano, tungod kay imong gibaliktad ang kagusuguan sa Dios. Kay ang kasuguan gayud sa Dios nga ang laki mao gayoy ulo sa pamilya. Sama nga si Kristo mo'y ulo sa iglesia. Sumala si iba, natintal siya sa bitin sa Satanas. Tungod kay wala siya mo duol kagadan, nangayo og pagtugot kagadan, nangayo tambag kagadan. So kinahanglan gayud nga ikaw babae, magpailawom ka sa imong bana. Magtuon ka unsaon paghilom. Magpakahilom ka. Kung ano na kay buhaton, sama kung mopalit ka grip, kabaluman ka nga ang imong bana mo ay nanginabuhi. Manghatag kaniya og ngayo kaniya og permiso. Nga mo ga, ang sa tawag ng bana ga. Pwede ba nga makuha ta mangutang ta grip, makaya ba sa imong sweldo? Mutugot ang imong bana, so walay samok, di ba? So kinahanglan nimo nga magpailawom ka sa imong bana. Kay kung ikaw gay mahimong pangulo o presidente sa imong pamilya, himuon na nimong bayas ang imong bana, ang inyong padulungan ana kalaglagan ko dili ang imperno. Wala gay kaluwasan na igsoon. Atong mabasa sa Efeso 5:23 nga ang lalaki mao'y ulo sa pamilya, sama nga si Kristo mao'y ulo sa iglesia. So kinsa pay mga laki diha karon nga vice president ra sa inyong asawa, dili ka mo'y presidente sa inyong bana, undangin na igsoon, undangin na. Kay wala gay na kaluwasan kumili imperno ang imong padulungan. Salamat og may hapon na tanan.